Laing lokal nga balita, sayong nakadawat o gabinaskuhan si Lolo Marcelo Baculan sa Huno lungsod sa Pamplona, Negros Oriental. Si Lolo Marcelo Baculan ang nagidad kinig usa ka katus ka panuigon minyo kinsa nakadawat kinig 25 kilos nga bugas o groceries nga gikan ni Konsyal LB Montisa Tolentino o kaubanan sila Sir Josel Ramirez o Crisanto Gret Jr. Matod pa ni Konsyal LB Montisa Tolentino nga talagsaon lang kini lulo o lula nga usa ka katus katuig sa iyang kinabuhi. Aniya pamayag ni Konsyal LB Montisa. Medyo busy gid rong adlaw, a very productive day. Before nagset ang adlaw, before ni balik og kisdom ang adlaw, nakahatod pagyud ta sa atong pahalipay ngadto ni Lolo Marcelo from Hunop. He celebrated his 100 year nga birthday I think 2 weeks ago, and tungod pud sa medyo busy ang schedule ganihan nahatod na gyud nako ang nahatod namo together with retired police Josel Ramirez and retired police Junior Garrett ang isa ka 25 kilo nga sack nga rice nga rice, and then plus groceries. Lipay kayo si Lolo sa iyang nadawat. Aksyon Balita! Lokal nga balita, gibutyag ni Pamplona Councilor LB Montisa Tolentino nga daghan nga nakabenepisyo sa scholarship program, ilabi na sa mga estudyante nga taga Pamplona. Matod pa ni Konsyal Tolentino nga kini nga programa gikan usab kini sa gobyerno o pinagi-usab ni Congressman Manuel Chiquiting Sagarmaria sa segundo distrito ning probinsya. Sa isa pa ni Konsyal Tolentino nga daghang gyud nakapaymulos ilabi na ning kapos nga mga estudyante nga nagtungha sa usab sa pribado o publiko nga tunghan. Ani ang pamayag ni Konsyal Tolentino. Kumusta ang Sir, nahurot na gyud ang slots nato, sir. Dali kayong nahurot. In fact, daghan pang, I think more than 10 pa ang ganahan tang muhabol. Ako ra silang gi-waitlist kay if ever adunay laing offer sa scholarship nga pundo, ato ni silang ma-prioritize. Si Konsyal LB Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona. Aksyon Balita!